I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. In all my days, I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you were close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Mag-live na ta, so mag-start na tag-share igsoon. Ako sa di-share eh. Okay? So pwede na mo mag-mention sa inyong mga higala sa comment section. Pwede na usab mo mag-type at followers at highlights. Nining kabuntagon atong ipakatag ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Okay? So mag-share sa ako igsoon. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. So, again, mabungahong kabuntagon, medyo na late na gamay. So, naay nangutahan na ganina kano sa ako mag-live akong ingnan alas 8. Pero nadugay ko mga igsoon kay gikan mix eskwelahan naghatod sa akong anak. Actually, akong asawa to sa merkado, ako na lang gibilin kay gusto ko mag-live. Praise God. Unya ganina igsoon, ako maning gi-post ganina no. Ganina samtang nagpaabot ko sa akong asawa gikan nagkuha sa akong anak igsoon. No, gikan naghatod sa akong anak. Among anak is dito ko sa gawas, kunya na ning duol na ko tao. Ako man nag-post ganina, ning duol na ko kay usa siya sa inmates before sa Bohol District Jail. Kunya nakadungog na daw siya nako dito nga muwali. Before mo to nga ning duol siya nako kay mao ni daghan siya gi-share ba. So maka-bless igso knowing that was 2017 or 2016. Dugay na kaayo pero nakainomdom gyapon siya. Noy nga na akong ipasalamatan ng Ginoo kay usasad ko nga gigamit sa Ginoo sa iyang kinabuhi no. Ingon to siya nga mo bisita siya, gusto siya nga mo attend og church maybe this coming Sunday or basta. So praise God, himaya sa Ginoo ng tanan. So kumusta igsoon laing kabuntagon nga puno sa paglaom, gitugot sa labang makagagahom kung unsa man imong mga sayops kagahapon. Karon ang panahon nga kuhaon nimo ang leksyon nga i-apply nimo for us to become a better person or a better version sa usa ka Kristohanon. Amen. So shout out na ko ang 137 na ko. Sige check aron kabaw ko ba. 138. Daghan na tanong. Shout out 138,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Wow! To God be the glory for that. And thank you so much sa itong mga followers nga inyong gidaan, inyong mga friends and loved ones ani nga page para mo follow sila inyong gi-invite
Salamat kaayo. And this time akong gi-shout out be. Akong shout out ako ato ang mga subscribers. And anyway, subscribers ani nga page ug subscribers sa tuang YouTube channel. Okay? So, naidahan ng utana og unsa daw ang atuang YouTube channel kay as what I have said igsoon yesterday and the other day, daghan kayo nag-request nga unta kuan bitaw unta natay maghimo daw tag YouTube, maghimo daw kog YouTube channel aron akong mga live videos akong i-upload dito unya ilang masunod ba kay magani dali mas dali daw nila pangitaon kung nasa YouTube. So mao na igsuon nga naning kamot ko. Yan nagkakataon mo kadugan kay sa una ang akong ma-upload mugbo ra nga videos bali ko kay balo og mga taga-as kay wala lagi ko kayo knowledge about ani. But then nag-search ko, gitry na kog search sa Google og mao na. So nakakita og idea nga niyon dai. So natay mga 6 or 7 live videos igsoon nga atong gi-upload diha sa Mabungahong Kristohanon nga YouTube channel unya ang uban nangutana og unsay link og unsaon pag-subscribe dili ra kay na inyo makita nang subscribe button igsoon. Okay? Wala man ay bayad. Kani diri kay ang uban maka-bless kay bisag naa man ni bayad diri pero ning subscribe gyapon sila. Pero sa YouTube wala igsoon. So akong kuan igsoon na akong i-edit sa kanang caption karon sa atong live. Akong tan-awa na. Akong i-edit ang kuan igsoon ang ato ang link para sa YouTube channel na to nga makakita mo. So ako nang gi-type. I-click lang na ninyo igsoon, okay? Again, nasa sa caption sa atong live karon, i-click lang na. Okay, naa diha ang link sa YouTube channel na to and then subscribe diha sa kuan no. Unya makita nyo diha no. So far mga nata sa 6 or 7 videos nga live. Lahi man tong short videos no. Live akong na-upload na igsoon pero mag-upload pa ko unya siguro or kani after ani ako ning upload igsoon kay mas dali daw nila kuan bitaw makitaan kung nasa YouTube channel or nasa YouTube no kay magani daw nila dayon kumpara kung nasa Facebook page okay so daghan man nag-request so mauna igsoon granted para sa kay mayaan sa Ginoo. Amen. So mabungahong kabuntagon pastor from Sister Nempa Fernandez mabungahong kabuntagon sa Bigsoon. Okay? So again, shout outs na ng mga followers, viewers, subscribers and star senders sa pay uban dia. Sa mga new followers, welcome kay mo diri nga page sa mga igsoon. And sa mga followers na to, I just want to remind everyone nga to invite your friends to follow our page kay daghan na jud nahitabo ani igsoon, daghan ang mga kinabuhing na bag-o, daghan nga pag-ampo nga gitubag sa Ginoo igsoon. Kanisad nga page igsoon, instrumento sa ni sa Ginoo no. So dili sa ni ako kaya kung ako ra ni dili ta kaabot aning 138,000 followers no. Kay sa tinod lang igsoon prangka no. Nowadays lisod kayo mag-viral ang pulong sa Ginoo. No, lisod ang viewers kung pulong sa Ginoo but praise God na kurat lang ko sa gihimo ni Lord kay daghan man mo view na to no. So mao nang karon ning reach ta sa 138,000 followers. Madayon pa ta abante igsoon para sa kamayaan sa Ginoo. Amen. Unya nahitabo ni tungod sa ninyo kay sige mo share ba. Thank you kay no. Kay balo na mo prayer jud ang akong ikabalos. Okay? So shout outs tanang mga OFW. OFW in different countries around the world. Mga seaman, ang uban diyan nga nagka-permanent resident na shout out igsoon. Namo song prayer. And of course, mga piniriso, shout out. Mga inmates sa lain-laing prisuhan, madagko o magagmayng prisuhan, shout out. Dili lang ta mo tagsaon. And mga jail officer, mga warden, mga kaila na kung nasa fire, no? Nasa kuan ba? O bombero. Okay? And then ako ang mga amigo, mga followers na to nga security guard, okay? Mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines and of course tanang mga kapulisan, Luzon, Visayas, and Mindanao, Camp Osmeña, Cebu, Tagbilaran City, Barracks. Tanan nga mga higala nako nga kapulisan. Mga duol sa akong dughan, okay? So shout out ninyong tanan unya. Dili na mo panganlan
kamong tanan mga kapulisan nga kailan ako pertindighana mo. So ang akong i-mention katulang mga hepe. Okay, shout out among hepe diri, Police Captain Sir Eliasar Milumida, sir. Sa Moana no, sa Clarence Police Station, and of course Police Captain Albert Sator. A good friend of mine, hepe na mo diri before igsoon nga duol gid sa akong dughan. Siya sa na siya Skeptron in Arms, Brad na ko na. Okay, shout out na siya ron na sign sa Kandihay Police Station. Og sa akong amigo sad nga police nga si police akong classmate Police Captain Jasper Reyes, Police Captain Renan Romulo, Police Captain si Abay Onyot Entroleso nga duol sa akong dughan nga nag-schooling karon nakas kong prayer by, and Police Captain Brad Am Sir Miluria sa Talibon Police Station, Major Ray Olar of Luon Police Station, salamat, shout out. Major Dacolio of Calapi Police Station, shout out. Og ang hepe diri sa Tubigon, Major, kalimot ko, basta Major siya. Bag ko pa mi nag-meet, I forgot, okay? First time pa namang meet igsoon. And then, tanan nga nagtanaw karon mga PCR, og ang PCR na mo diri sa mo ang station sa Clarin, si police officer, si Ma'am Archery Abian. Okay, sa kamaanyag nga servant ni Lord. Servant ni Lord magyapon ng mga kapulisan. Okay? Amin, Pastor, malipayon mi maminaw og mutanaw nimo. Thank you, Brother Eugene Balistoy in Piesto. Uy, in Piesto, taga Bohol, Brad. Daghan diri, Clarin. Anyway, naay nag-message na ko akong manghod. Nga na sa San Remigio, kay naa daw mga fans na ko dito. Bitaw, nag-message daray. So ako ni siyang i-shout out. Okay, family mini sa iyang kuan dito. Iyang bagong pamilya. Okay, asa man to? Dara. Ingon siya ko akong manghod nga nasa San Remigio. Kuya, imong tingog diri naglanog-lanog. Unsa ka orasa mag-live niya kung gingnan ganina nga alas 8 niya. Na late ko ging, pasensya na. So akong i-shout out diri di ay. Okay? Akong i-shout out, pa-shout out ko aning imong mga fans diri. si Radi, okay, Brad Radi, no, igsuon ni siya ni Nadi. Kana si Nadi igsuon bana na sa ako ang manghod, okay? Pa-shout out daw si Radi og ang iyang papa, okay? Again, akong i-shout out si Brother Radi, igsuong Radi, makalaag jud ko diha puhon patilawata sa inyohang sinugba og tinuwa diha kay daghang kay isda diha. Og si Papa ra gyud akong tawagan no? Sa iyang papa nga kanunay nagsubaybay og nagtan-aw na amo sa akong pag-ampo. God bless. Puhon makalaag ra mi diha na inyong isla nga nindot kaayo. Okay? O makasakay mi sa inyong pambot. Okay? Praise God. So, again, I just want to remind everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section and to type at followers at highlights at everyone. Okay? So, mag-start na ta kay kibaw na mo, no? Kay murag na ay bisita sig usig iro pero wala ko gawasa kay di ko pa disturbo. Okay? Let's pray, so let's welcome the presence of the Holy Spirit. Atong i-welcome ang presensya sa Ginoo. Amen. Let's pray. Father God, thank you so much, Lord, for another blessed day. Bag-ong kabuntagon nga puno sa paglaom. Bag-ong kabuntagon, Ginoo, nga nakahatag na mong paglaom nga among mga problema makabaton kini og kasulbaran. Mao nang imo ming gipamata karong kabuntagon. Ang ubaning taliwanan ining kalibutan apan kami nag-enjoy gihapon sa imong libreng gininhawa. Bisa na ami mga problema, but Lord, imo ming gipamata karong buntaga tungod kay imo ming gipahibaw nga naay solusyon, naay kasulbaran, naay paglaom sa among mga giatubang nga problema. So again, Lord God, thank you so much for another great privilege that you have given to us this morning sa libre nga gininhawa ug labaw sa tanan sa laing higayon nga mamati nga mamalandong ni simong balaang pulong. And before we proceed, Lord God, I pray, limpyuhi mong kasing-kasing Ginoo, hinluim himo aming takos, himo aming angayan mamati sa imong pulong. Andama among espirituhanong panudulanan, aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo. Samtang mamati kami sa imong pulong, ginotagay kami kasing-kasing madinawaton. Anda magpatambag, magpakorek, ug labaw sa tanan masinugtanon sa imong pulong, Lord God. Tagay usab kami kaalam nga langit nun, aron among matugkad ang imong pulong, Ginoo. Kaya nasayod kami kung kami lay magsabot-sabot, Ginoo. Kami lay mo interpret sa imong mensahe, dili na mo ni masabtan gamit sa kaalam nga kalibutanon. Walay makatugkad ani
unless kung naami kaalam nga langit nun og lamdag sa Espiritu Santo. So Lord God, we welcome your Holy Spirit right now. We invite your presence, mo patunga ka, mo pataliwala ka sa mong pagabuhaton karon. You alone will be glorified. Ikaw lamang among giisa, gipataas, gipasidunggan, walay relihiyon, gipataas karon. Walay simbahan, walay pastor, walay tao, walay pundok. Ikaw lamang, Ginoo. So we honor you. We adore you this time. We worship you, Lord God. And I pray to all of the viewers right now who are watching, Lord. Kutob sa makakita, makadungog, makatanaw, bisan asa maabot ni nga live, Ginoo. Ipabati imong gahom. Ipabati imong presensya, ang hikap nimo, ang lihok sa Espiritu Santo, Lord God. Imong kabubuton may matuman, Ginoo. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo, salamat daan sa kadaugan. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay? So let's start. This time we have 211 viewers and counting. Okay? Okay, so atong pamalandungan karon mga igsoon mensahe sa Ginoo. Actually kanira gid atong teksto niya, nakita niyo ang caption igsoon. Nay mga kuan diha. Nay mga supporting verses, di ba? Nay mga references nga relate ani nga verse. No? So nadia. Praise God. So let's start. Ablihan na to itong Biblia. Malandong ta sa pulong sa Ginoo sa Salmo 120 versikulo 1. Matod pa ni Haring David sa Salmo 120 versikulo 1. Nag-ingon siya diri. Sa akong kalisdanan misangpit ako sa Ginoo. O gitubag ako niya. Mubo ra kayo. Di ba? Simple ra kay nga verse igsoon, pero kay bawo ba mong igsoon nga mao ni magluwas nato sa depression. Tanawa. Again, Salmo 120 versikulo 1, nag-ingon diri si Haring David. Sa akong kalisdanan misangpit ako sa Ginoo ug gitubag ako niya. Ang Dios magapanalangin sa imbalaang pulong. Simple ra kayo. Si David mga igsoon nagpahinumdum kanato nining kabuntagon nga sa panahon sa iyang pagkaalagad sa Ginoo, sa iyang pagkahari, naday panahon mga igsoon nga nibati sa kalisdanan. No? Kung magisgot ang kalisdanan, kasakit, no? Problema, kagulanan, no? Ibutang talag depresyon. Parihara na kalisdanan gyapon na. Ang kanang depresyon igsoon nasulod na sa kalisdanan. Okay? Mga dagko kay problema giatubang gipasan kabugat mga kalisdanan. Apan si David igsoon nagpainumdum kanato nining kabuntagon, ingon siya, sa panahon sa akong kalisdanan ning sangpit ko sa Ginoo. Ming duol ko sa Ginoo, ming dangop ko sa Ginoo, o gitubag niya ako. Kanang word nga, gitubag niya ako, it means mga igsoon, gicomfort si David sa Ginoo. After siya nagampo igsoon, giayo siya sa Ginoo sa iyang samad emotionally. Kay kasagaran aning mga kalisdanan, igsoon problema, emosyon na to samaran. So ingon si David, sa dihang ning sangpit ko sa Ginoo panahon sa akong kalisdanan, iya akong gitubag. Amen. Si David, igsoon sa panahon sa iyang kalisdanan, wala siya ning duol sa tao. Wala siya ning duol sa iyang advisor, iyang counselor. This time, igsoon, ay mga panahon nga si David mo duol sa propeta. But this time, igsoon, walay lain iyang giduol. Ang Ginoo. Og ningingon siya, og gitubag niya ako. In other words, mga igsoon, sa panahon nga si David na ay panginahanglan ning sangpit siya sa Ginoo, miduol siya sa Ginoo, og gitagbo ang iyang panginahanglan. Sa panahon igsoon nga na si David sa kasakitan, ming dangop siya sa Ginoo, ming duol siya sa Ginoo, kay maybe wa siya kaduulan, og gi-comfort siya sa Ginoo. Amen. Gi-remind ta ni Lord this morning igsoon nga unsa man atong kalisdanan karon. Wa okay ba unsa inyong gibati, gipas-an mga kabugat karon igsoon. Unsa gyud really or exactly ang iyong situation karon, but gi-remind ta sa word ni Lord this morning nga unsa man ang atong mga unos kawaladon problema giatubang karon nga mga battles, mga struggles sang pita ang Ginoo. Kay dili siya magduduha og tubag kanato. Matod pa sa 1 Pedro 5:7, itugyan sa Ginoo ang inyong kabalaka kay siya mag-atiman kaninyo. Wow. Grabe. Usahay daghang mga naay problema musabot og kabalaka kay instead nga moduol sa Ginoo, adto moduol sa tao. Adto moduol sa tao unsa may ikatabang ana financial no. Daghang problema nga dili kwarta ang tubag kung dili milagro sa Ginoo.
Dagan kay naay problema, igsoon, the more sila ning duol sa tao, the more sila na-depress. No? Wala nagtabang igsoon ng mga tao nila. Labi na mga tao po nga, wala po'y Ginoo, way klaro relasyon sa Ginoo. Imbis matabangan sila giduot na Ginoon, gitambagan. Magtagay na lang tabay. Sige, kung problema, tawanan mo ang iyong problema, tagay ta, manuyop ta na, di ba? Ingana ang mga tambag sa uban. At to kas bidyukihan, to'y dagang chicks dito, magsabak-sabak na to, di ba? Imbis tabangan, tagiduot ta, gilingaw-lingaw ta, after sa lingaw-lingaw, temporaryo ng tanan, wag yapon na sulbad ang problema. Manang this morning, igsoon, gi-remind ta ni King David sa iyang gisulti, sa iyang experience. Ingon nga usa siya sa kahari sa Israel before. Ingon siya sa panahon sa kalisdanan, iyang problema. Sa panahon sa kawaladon. Sa panahon nga nag-need siya comfort. Sa panahon nga nasakitan siya. Sa panahon nga na-disappoint siya. Ning duol siya sa Ginoo. Misangpit siya. Abi niyo maigsoon, maunit ang tinuod igsoon. The truth is this. Once maka-feel tagkabalaka, problema, let's say depression, anxiety. Kung ato nang itugyan sa Ginoo igsoon, dili na sila mo penetrate og maayo. No? Dili makapenetrate ang depression, dili siya kayo makakuan bitaw, mudulot nato. Siguro maka-fail ang tagamay kay tao man ta, pero sa diyang atong iampo na sa Ginoo itugyan sa Ginoo igsoon. Dali na siyang mahanaw. Amen. Mo ni timan igsoon. Tao ra ta maka-feel ta og depression, tao ra ta masakitan ta, tao ra ta madisappoint ta. Apan despite anang mga disappointments, struggles, itong ginabuhig sa humanity man duulang Ginoo. Sangpita ang Ginoo, itugyan sa Ginoo ang imong kabalaka, imong kabugat karon unsa man na, imong gidaladala itugyan sa Ginoo. Amen. Ako ra igsoon katong giingnan ako nila nga i-rehab ko kay nabuang na daw kog syabo na drug overdose ko. No? Pero ning try ko, akong gikaon akong garbo igsoon, gitulong ako akong garbo. Kaya ako igsoon garboso kini mga adik-adik. Taas kay pride, igtiga kay kasing-kasing. So, akong gihimo igsoon ning luhod ko, nagpakiluoy ko, ning suway ko, sangpit sa Ginoo, kung naabag yung Ginoo. No? Sa akong kawala doon, kalisod, o kahadlok, igsoon kay kaning mga mapraning na ka, musaka na imong kabuhi sa utok padung. Mahadlok ka, bisag imong anino. So, akong gitugyan tanan sa Ginoo, gitubag ko niya. Ug ang kanhi bang giitang adik-adik sa among lungsod, o sa among baryo, nahimo ng magawali alagad sa Ginoo. Nga naman, tungod kay sa panahon, nga wa ko'y kaduulan. Sa panahon igsoon nga wa ko'y kasumbungan ming suway, kung ming suway-suway ra kog duol sa Ginoo o gitubag ko niya. Amen. Again, 1 Pedro 5:7, itugyan sa Ginoo ang inyong mga kabalaka. Itugyan sa Ginoo ang inyong mga problema. Itugyan sa Ginoo ang inyong mga gipas-an kay siya magaatiman kaninyo. Mateo 11:28, duol kamong tanan, kamong gikapuyan, gibug-atan na unsa may naka-depress nimo karon. Unsa may sitwasyon nga naka pa-stress nimo igsoon. Okay? Naka-pa-stress nimo duulang Ginoo. Amen. Isumbong sa Ginoo, itugyan sa Ginoo igsoon. Ingon siya papahulayon kanako ana. Na-stress na kasi imong bana, imong asawa, imong anak, imong ginikanan. Na-stress ka ng tawhana, na-stress ka sa imong utang, na-stress ka sa mga bisag unsa na igsoon. Duulang Ginoo. Sangpita ang Ginoo, itugyan sa Ginoo kay naay kapulayan. Amen. Ang uban igsoon sa dihang ma-depress sila maghikog. Kasagaran igsoon rason nganong ang tao nag-suicide, depression. No? Depression igsoon. Usay kay tungod kay nasubraan ra natog salig sa tao. Gitraidor ta. Okay? Naidaghan naghikog nga mga asawa tungod kay nangabit ang bana or ang bana naghikog kay nangabit ang asawa. Something nga na bitaw. Na-depress sila igsoon, wa kadaog. Nalimot sila igsoon nga ang tao dili perpekto. Ug wa sila kay bao nga sa panahon day nga ma-depress sila, way lain lang sang piton duolon igsoon ang Ginoo. Kaya ko igsoon sure ko once ma-depress ta mo duol ta sa Ginoo makabaton tag kalinaw. Once ma-depress ta natay dagko kayong problema nga wa nakakaibaw unsa imong buhaton, pero kung muduol ka sa Ginoo sigurado nga magmalinawon ta. Tanawa. Nag-ingon din ang pulong sa Ginoo igsoon. Ang basahon ang Philippians 4:6-7. According to St. Paul in the book of Philippians chapter 4 verses 6-7. Ingon dire. Tanawa, sa mga na-depress, sa mga nabalaka. Okay? Daghang na-depress, nabalaka, wala kay bawo silang
ang ngayong buhaton naghikog, pero dara dapat natong buhaton mauni. Philippians chapter 4 verses 6 to 7 ingon siya, don't worry about anything. Instead, sa buhaton, pray. Duol. Pray about everything. Duol sa Ginoo, itugyan, ito isumbong, Lord, mauni. Lord, gipasakitan ko, gitraidor ko, Ginoo, gibiyaan ko sa kumpana o kasawa. Lord, gidaot ang akong dungog, Ginoo nga wa man ta ko'y record, di ba? Lord, wa ko'y kabayad sa utang. No, instead nga ma-depress ta sa imong situation. Tanawa ingon siya, don't worry about anything, instead pray about everything. Tell God, okay, duol sa Ginoo. Tell God what you need and thank Him for all He has done. Then after that, sa imong pagsumbong sa Ginoo, sa imong pagduol sa Ginoo, sa imong pagsangpit sa Ginoo, unsay may tabo, then you will experience God peace, which exceeds anything we can understand. His peace will guard your hearts and minds as you live in Christ Jesus, no? Ini gumanda na tog ampo, duol sa Ginoo, dangop sa Ginoo, sangpit sa Ginoo, taliwala sa depresyon nga atong nasinati igsoon. Mukalit og tunga ang talagsaong kalinaw sa atong kasing-kasing. How many times ko nakasinati og nga na igsoon? 9 times nga naglibog ko, nagstruggle ko. Na mga times akong kinabuhi igsoon nga wa ko kay bawog unsay akong buhaton, so akong gibuhat, nagampo ko, nagworship ko, nag-awit ko sa Ginoo. Lord, I worship you. Nagdaig ko sa Ginoo igsoon. Naminaw ko alawiton nga pagdaig sa Ginoo. Then after nako labi na makahilak ta, kabantay mo iniguman og tulo sa imong luha na italagsaong kalinaw ang atong sulod. Amen. Nya mawala tong kabalaka, mawala tong depresyon, mawala tong katong mga worries na to bitaw nga na problema ta kay mao ni mawa tanan mailisan og paglaom. Amen. Ngano man na tungod kay atong giduol si Lord panahon sa ato ang kalisdanan. Amen. Panahon sa atong kalisod, panahon sa mga kawaladon, pagsulay, unos, problema, ato siyang giduol. And after nato nga moduol niya, mubanos ang pinasahi nga kalinaw niya. Mahimo tang kalmado, di na ta maratol, di ta magpanik. Bisan ang tibuok kalibutan pa nagkrisis, or ang tibuok kalibutan naratol, nagpanik imong palibot, nagkagubot, pero ikaw kalmado ra ka nganuman. Ang imong kabalaka, imo namang gitugyan sa Ginoo. Imagine ano yung gingon niya diri no? Then you will experience God peace, no? Kalinaw nga pinasahi nga dili may kumpara sa kalinaw nining kalibutana. Sa diang atong isangat isumbong sa Ginoo tanan natong problema igsoon. Walay lugar ang depresyon nga makapenetrate. Ang depresyon igsoon dili maka-focus, dili na mo effect nato. Maybe kadiyot ra kay agay sa kita na depress ka. Wala, pero once itugyan na to tanan sa Ginoo igsoon atong isangat sa Ginoo tanan, mudangop ta sa Ginoo sama sa gihimo ni Haring David igsoon. Makabaton tag kalinaw, makabaton tag makaangkon tag tabang sa Ginoo. Sa gingon ni David, sa panahon sa akong kalisdanan misangpit ko sa Ginoo o gitubag ni ako. Kanang word nga gitubag ni ako, it means igsoon nga gitagbo niya tong panginahanglan, gi-comfort ta niya, gilabanan ta niya, gidepensahan ta niya against atong mga nagmarites nato, atong mga kaaway. Amen. Gipangitaan niya paagi ang atong mga sitwasyon nga naglibog na ta kay wa nay paagi. Ngano man tungod kay ning duol ta sa Ginoo. And that way, ang spirit of depression dili siya makapenetrate. So walay luna ang hikog kay ngano man mahimo man tang kalmado og kalit. Ang atong kabalaka mailisan og paglaom og pagtuo. Nga taliwala sa ngit-ngit nimong sitwasyon na hayag sa unahan, basta mo kupot lang ta sa Ginoo. Basta ato lang itugyan sa Ginoo, mo sangpit, mo duol, mo dangop ta sa Ginoo. Bisag unsa kadako anang problema igsoon, di na katupong sa kadako sa atong Ginoo. Di na katupong sa kadako sa gugma sa Ginoo, dili na katupong igsoon sa kamilagroso sa atong Ginoo. Amen. Igsoon again, wala ko kabalo sa inyong sitwasyon karon o unsa inyong kahimtang, unsa inyong nasinati karon nga problema, kawaladon, struggle, battles, igsoon, unsa man yung giatubang karon, timan si David nakasinati sa dana. Si Haring David igsoon nga gitawag og a man after God's own heart. Si King David nga gitawag og anointed nga alagad sa Ginoo dinihugan. Nakasinati pud siya ingana kawaladon.
Nakasinati siya igsuon og depression. Nakasinati siya og problema. But then, sa panahon nga iya nang nasinati, iyang gisangpit ang Ginoo. Iyang giduol ang Ginoo, gitubag siya, gicomfort siya. Maunang, of course, naulian siya. I-connect na ko ang Mateo 11:28. Ningon si Jesus, duol kamong tanan, kamong gikapuyan na. Unsa man yung nakakapkapoy niyo karon. Kamong gibugatan na unsay nakapabugat sa inyong dughan karon. Unsa inyong giatubang karon nga problema na nawag si Lord, duol nako. Adtong mo duolan ng tao, tiwasan mo, pasaligan mo, unya inig pasalig ana ma-disappoint ra mo kay tao na di na perpekto usay ang tao igsoon mao ni timan. Bisag unsa siya kakasaligan, dili gyud siya perpekto. So ayaw ibuhos ang imong tibuok pagsalig sa tao. Amen. Mao ni hinungdan igsoon nga daghang mga tao na disappoint kay nasubraan ilang pagsalig sa iyang isig ka tao instead nga adto sa Ginoo. Amen. So again, unsa may nakapa-depress nimo karon, nakapa-struggle problema igsoon, Mateo 11:28 ning ingon si Jesus mismo nga atong gisunod. Duol ako. Amen. Duol kamong tanan, gibugatan, gikapuyan. Kay naay kapahulayan sa akong presensya. Naay kasulbaran, naay solusyon sa inyong problema. Basta ari mo mudangop nako, dili mo mudangop atong Tanduay Red Horse, Kulapo, Green Perico, or sa mga higala ninyo nga wala po'y kahadlok sa Ginoo. Kay ngano man, tambagan lang mo binuang, to man no. Pero sa diyang mudangop ta sa Ginoo igsoon, sigurado nga naay kapahulayan. Sigurado nga naay kalinaw, naay comfort. Sigurado nga ang kagulanan mahimong kalipay. Sigurado nga ang kalibog mahimong kalinaw. Sigurado nga ang kabalaka mailisan sa pagtuo ug paglaom. Kung ang atong problema atong itugyan sa Ginoo. Amen. Igsoon si Lord nara man kanunay. Si Lord igsoon ganahan maminaw nimo, ganahan gali na siya mutanaw sa atong mga luha o muhilak ta. Ug sama sa giingon ni David igsoon sa panahon sa kalisdanan, wa siya laing gidangpan kung dili ang kahitasan. Ug sa dihanging sangpit siya sa kahitasan, nakabaton og katubagan. Ang iyang pagampo, ang iyang gikinahanglan na tagbo. Amen. And that way, na-comfort si David, unya nakabaton siya kalinaw ug kalipay. So akong napamalandungan igsoon, na sa panahon day nga natay problema, natay kabalaka, natas unos sa kinabuhi. No? Wa tay laing buhaton. Largo sangpit sa Ginoo, duol sa Ginoo, pakitabang sa Ginoo igsoon. Amen. Kay kung ari kas tao say tiwasan ka or mga binuang no, ari sa Ginoo duol igsoon. Di ta magmahay. Kaya ang Ginoo willing mamati, willing maminaw, willing mutabang. Yan iyon ang balang kasulatan sa gisulat ni David igsoon og gitubag niya ako. Kanang word nga gitubag ni ako. Itbuot pasabot igsoon. Kung unsa na imong problema, nganong nasakitan ka, nganong ninghila ka, gisulbad sa Ginoo. Amen? Gitubag sa Ginoo. Ang imong gikinahanglan giprovide sa Ginoo. Mao na igsoon nga to all of the viewers right now who are watching, unsa may nakapa-depress nimo karon? Unsa may nakapasakit nimo karon, kabugat sa imong dughan igsoon? Duola si Lord. Ayaw hunahunaan ang ngungong sa Ginoo nga dulduol ka sa Ginoo. Kuan man ka, dautan magyapon ka no. Ayaw paminaw sa yawa. Sometimes maulaw ta mo duol ni Lord kay kabalo ta nga natay gihimo nga sala. Amen. Sometimes maulaw ta mo duol muhangyo sa Ginoo kay bawo ka mismo nga ikaw makasasala. Pero igsoon timan bisag unsa pa nakadako sa imong sala igsoon ning labay na na. 1 John 1:9, if we confess our sin, He is faithful. Nya pasayloon ta. Okay? Amen ba? Bisag unsa pa nakadako sa imong sala, di nakatupong sa kadako sa gugma o kaluoy sa Ginoo nga kanimo. Mao na nga kung naamang kay sala igsoon imo nang ginulsulan, ayaw na nagunaunaa. Og i-remind ka sa yawa, ayaw paminawang yawa, kayang yawa gina siya. Ilaro na siya, mangingilad na siya, o gusto niya nga ma-discourage ta kanunay. Amen? Maoy paminawa ang Ginoo igsoon. Ganingon siya, anak, duol ka nako. Kay kanang imong kabugat karon, unsa man imong problema ang gipas-an, akuan ang tagaag solusyon. Akuan ang tagaag kasulbaran, naay kapahulayan sa akong presensya. Naay kaayuhan, ay kalinaw, naay kalipay. Mao nang waylo na ang depresyon.
Daghan na depressed naghikog. Pero igsoon para nato sa naminaw karon, walay lugar ang depresyon. Masakitan ta kay tao ra ta pero dili jud baka penetrate ang depresyon. Nganuman, kung ang atong problema atong itugyan sa Ginoo. Kung ang atong mga kabalaka kawaladon, mga unos atong itugyan sa Ginoo igsoon. Again, 1 Peter 5:7, cast all your cares upon Him, for He cares for you. Itugyan sa Ginoo ang inyong mga kabalaka, problema, kawalad doon. Inyong dakong utang. Kay siya mag-atiman kaninyo. Pagkanindot sa saad sa Ginoo. Huwag ako na ning ibalik-balik, igsoon, kay ako, produkto ko sa saad sa Ginoo. Ang uban mo ingon nga ayaw magtuo ng Biblia kay binuhat rag tao. Ayaw magtuo ng Biblia kay mauni. No! Anong di magumutuo? Ako, igsoon, living testimony. Sa diyang akong gibasa ang Biblia, akong gituuhan, gikinabuhi, naingani ko. Nabag-o ko sa hingpit uban sa tabang sa Ginoo. Naingon na balang kasulatan, igsoon nga duol ta niya radi ay. Unsa to mga problema atong kabuga at kabalaka, sangpit lang ta sa Ginoo, dangop ta sa Ginoo. Amen. Mo nagingon ni David igsoon nga my help comes from the Lord. Ang akong panabang, wala ng mga tao, wala ng ma-impluensya nga tao, wala sa akong kwarta, wala sa akong bahandi, kabdangan, katigayunan, ang akong panabang nagikan sa Ginoo. Amen? Mo nagingon ni David, mo na ningingon sa siya sa atong teksto ganina nga, sa panahon sa akong kalisdanan, problema, akong gisangpit ang Ginoo, o gitubag niya ako. Abi nyo, Ikson, dili lang na simple gitubag. Wa ka ng word niyo, o gitubag niya ako, it means, Ikson, unsa man imong problema karon, solusyon na sa Ginoo basta mo duol kaniya. Unsa man imong gikabalakan karon sa imong ugma, solusyon na sa Ginoo. Unsa man imong mga dagkong utang diha pangitaan nagpamaagi sa Ginoo nga bisag wa pa kay income, kaya ang Ginoo magmilagro. Timan ingon siya sa Isaias igsoon nga bisan ang desierto himuan daw niya sapa. Kita ba mo desierto nga nay sapa pero kaya na buhaton sa Ginoo. It means igsoon nga bisan ang mga imposible na sa atong nahuna og pananaw mahimong posible na sa Ginoo as long as we have faith in Him. Mo na igsoon unsa man imong kabugat karon, unsa imong problema, nanawag si Lord, anak itugyan ako na. Ari na ako'y bahala na. Amen. Usay man God kay ma-depress ta kay magsige tag hinuktok, sige ta og focus sa tong problema. Sige taog, tutok mga problema, sig tanawa ang Ginoo nga may solusyon sa imong problema. Kaya kung nabantayan, Ikson, the more ta mo focus sa imong problema, the more ta nakatutok sa problema, ang problema mag-anamog kadako, o ang Ginoo nimo mo anamog kagamay. Gamay kayo ang Ginoo nga no man nagsige kag tan-aw sa problema. Apan sa dihang imong usbon, imong focus adto ka mututok sa kadako sa imong Ginoo, ang imong problema mag-anam na siya kagamay, malanay, masulbad. Kaya bisan unsa kadako sa imong problema, mao lang ni timan-i mga amiga o mga amigo. Dili na katupong sa kadako sa atong Ginoo. Amen. So again, unsa man imong problema karon igsoon? Unsa man imong kabalaka, kawaladon, tanan-tanan mga unos sa imong kinabuhi karon? Itugyan sa Ginoo, itugan sa Ginoo, dangop sa Ginoo, sangpita siya kay andam siyang mamati, maminaw kanimo. Og paghuman nimo og sangpit niya igsoon mo, puli ang kalinaw. Mupuli ang kasiguraduhan, security, mupuli ang talagsaong kalipay. Mukalit lang og kasulbad imong problema. Mukalit lang og kasolusyonan ang imong mga giatubang karon. Naay milagro sa imong sitwasyon karon. Basta imong ihangad na sa Ginoo. Walay lugar ang depresyon. Daghang naghikog kay na depress. No, pero para nato walay lugar. Ngano man, kung ang atong unos kabalaka problema atong itugyan sa Ginoo. Ang presensya sa Ginoo mo kanaog sa imong kasing-kasing. O iyang presence maghatag nimo kasiguraduhan, iyang presence maghatag nimo kalinaw, kalipay, nga wa kay angay kabalakan, kay ang Ginoo di mo biya nimo, ang Ginoo mo tagbo sa imong panginahanglan, ang Ginoo igsuon kanunay mo atiman nimo. Salig lang naihayag sa kangit-ngit nga imong nasinati karon. Amen. Again, salig lang kupot sa Ginoo igsoon, naihayag sa unahan. Bisan ngit-ngit kaayo ang imong nasinati karon, once mo kupot mo salig ka sa Ginoo mao ni timan inay hayag sa unahan. There's always a rainbow after the rain. Amen. Sa luyo sa mga unos nga imong nasinati karon, kung imo nang isangpit itugyan sa Dios igsoon, nay panalangin luyo ni anang mga unos nimo. Amen. Have faith.
anything, ang tanan mga igsoon, imposible sa Ginoo. Kanang imposible na sa Ginoo kanunay. Ang atong Dios milagroso, matuod, tinuod, kapila na nanako na sinati igsoon. Walay imposible sa Ginoo. Again, sa kangit-ngit nga imong nasinati karon, itugyan na sa Ginoo. Naihayag sa unahan, nagpaabot nimo. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for your word. Salamat sa imong presensya. Salamat sa imong mensahe, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. I pray to all of the viewers right now, Lord, unsa man ilang nasinati karon, unsa man ang ilang kabalaka, problema, unsa man ilang nasinati nga kawaladon karon, unsa man ilang mga nasinati nga mga nabugatan sila, Lord, I pray, ikaw magabutang og paglaom silang kasing-kasing, tabangi sila, giyahe sila, Ginoo, nga way lain jud nila ang bugtong saligan ug duulan sang piton, ikaw lamang, Ginoo. Ikaw lamang ilang duulan, Ginoo. This time, Lord God, tabangi sila, Ginoo, nga muduol sila nimo. Kaya diha kanimo na ikapahulayan. Diha kanimo, Ginoo, na ikalinaw, na ikalipay, na isolusyon, na ikasulbaran sa among problema. Sama sa nitabo sa imong alagan nga si David, Ginoo. Sa panahon sa iyang kawaladon ning sangpit siya nimo ug imo siyang gitubag. Imo siyang gitubag, in other words, imong gisolusyonan ang iyang problema. So right now, Lord God, the same sa Lord sa mga viewers karon. Father God, wala ko kahibalo kung unsa ilang giatubang karon problema, kawaladon, Ginoo, kasakit. Apan, Lord, nasayod ko nga kaybaw ka. Walay matago sa mga tubangan, Ginoo. Bisan pa man ang mga butang, Ginoo, sa ilang sulod nga ila lang gihambin nga mga kasakit, mga problema, wala lang lagi i-share sa uban. Apan ikaw, Ginoo, nakakita ka. So right now, Lord God, I pray, mamuhat ka, Lord God, sa ilang kinabuhi. Tagaig solusyon, kasulbaran ilang giatubang karon, Ginoo. Unsa man na, Ginoo. Ipasinati ang milagro nimo, Ginoo, diha sa ilang sitwasyon karon. Ipasinati, Ginoo, ang imong pagkamilagroso, Ginoo. Ipasinati imong pagkamaayo, taliwala nga bisan usahay dili mi maayo niyo. Ipasinati, Ginoo, nga wa ka mausab. Nagpabilin kang milagroso sa ilang kinabuhi, bisan usahay magpabadlong mi, Ginoo. Bisan usahay dili mi faithful, but you remain faithful for us, Lord God. Thank you so much, Lord. Again, I pray to all of the viewers right now, unsa man ilang problema, gipas-an, kabugat, Ginoo. Tabangi, Ginoo. Tagaig solusyon. Magmilagro ka ng dapita, Lord God. Ipabati, Ginoo, imong pagkamaayo, Ginoo. Ipabati imong gahom, Ginoo. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Thank you, Lord. Salamat kayo. Salamat sa kagawasan, kaluwasan, financial breakthrough, kaayuhan sa balatian, kalinaw, kalipay, Ginoo. Salamat, Ginoo. Among giangkon karon, Lord, ang dakong kadaugan, dakong milagro right now. We claim it in Jesus' name. Amo kini giangkon uban sa dakong pagtuo. Amo kini nga among pagampo, Amahan. Amo kini gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga mo'y among agalon, bugtong og personal nga manluluwas. Amen ug amen. Mabungahong kabuntagon, mga igsoon. Salamat sa inyong pagsubaybay. Ay, praise God. That's all for this morning, mga igsoon. Again, this time ako ibalik ang tanang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios. And reminder dahil sa ubano nga nangutana sa tong YouTube channel na ada sa caption. Caption ani nga live, igsoon. Kay daghan man ang utana nga gusto sila makabalo sa akong YouTube channel niya. Bag-o lang nila ako siya gihimo, igsoon, tungod kay ako na ning gihimo sa una, pero giundangan ako og upload kay hasulan bitaw ko. Pero daghan man jud mo nga nag-request nga mas maayo nga nasa YouTube, pastor, aron ma-save nila o nya masunod-sunod bitaw nga paminawo nila samtang magtrabaho daw, no, magsige play ba, pwede man na siya, no, murag ma-download siya ba, no. So mo na igsoon, na link diha nga nasa caption, i-click ninyo na diha. So pwede ra sad mo subscribe, igsoon, para ma-notified bitaw mo kung na ako'y bagong gi-upload. So as far as I remember, murag naa sa 6 to 7 live videos na ang akong na-upload. Yung mag-upload pa ko later, igsoon, no? Mag-consa ko, no? So, again, that's all for this morning. See you again next time, igsoon. And before ako ning putlon, igsoon, gaya, nahuman naman ta, I just want to remind everyone to
invite your friends to follow our page. Salamat kay mga subscribers, viewers, and followers. Thank you so much. Salamat. Prayer dyan akong ibalo sigsoon. Amen? So this time, again, kung ikabilin, ampo, amping, abante, kanunay, para sa kamayaan sa Ginoo. I pray nga today is gonna be a fruitful day. Adlaw nga puno sa kalinaw, kalipay, puno sa paglaom, ug puno sa pabor sa Ginoo. Amen? So again, keep safe everyone. To God be all the glory. God bless.